Ulog ang kapistahan o solemnidad sa balaan nga lawas ug dugo sa atong Ginoong Jesucristo. Feast of the Corpus Christi. Nining Domingo sa kapistahan o solemnidad, atong paghahandumon ug pagapasalamatan ng atong Ginoo diha sa iyang mahigugmaong pagsakripisyo sa iyang kinabuhi para natong mga tawo. Pinaagi sa paghatag ug paghalad ni Jesus sa iyang lawas ug dugo alang kanatong mga tawo bisan pa diha sa atong pagkamakasasala nakadawat sa gihapon kita sa atong tunhay kaluwasan. Kini nga paghalad sa kaugalingon ni Jesus atong gipadayon nga gihandom ug nasinati pinaagi diha sa atong pagsaulog sa santos nga Eucharistia o sa santos nga misa. Pinaagi nining santos nga misa na himong buhi ang atong paghandom nining pagsakripisyo nga gihimo sa atong Ginoo. Kining paghalad sa atong Ginoong Jesucristo sa iyang lawas ug dugo usa gayod kadakong gasa alang kanatong tanan. Tungod kay kini maong nahimong simbolo diha sa panaghiusa, pag-inambitay ug kinabuhing walay katapusan nga atong gipanag-ambitan isip mga Kristiyano. Kung kita kanunay nga matinud-anon nga miambit sa Corpus Christi o diya sa lawas ug dugo ni Kristo, diya sa santos nga Eucharistia, makadawat gayud kita og kahiusahan diya sa atong isig katawo ug diya sa atong Ginoo. Diya sa atong ebanghelyo karon, samtang nangaon sila, mikuha si Jesus sa pan. Nagpasalamat o gipikas-pikas niya kini o gihatag ngadto sa iya mga tinun-an. Kan-an ninyo kini, mingon siya, kini mao ang akong lawas. Unya gikuha niyang kupa, gipasalamatan ng Dios o gitunol kanila. Ug silang tanan nanginom niini. Mingon sa Jesus, kini maong akong dugo nga giula alang sa daghan. Ang dugo nga naglig-on sa kasabutan sa Dios. Ug sultihan ko kamo nga dili na gayud ako muusab pag-inom niining bino hangtod sa adlaw nga moinom ako sa bag-ong bino didto sa gingharian sa Dios. Mga igsuon sa asang partihan nato kining mga pulunga madungog diya sa santos nga misa. During diha sa consecration part, kanabitang usahay, kantahon sa pare. Mao ka na nga itong gitawag og transubstantiation. O niining higayuna, mao nga ang ordinaryo nga pan ug bino nahimong tinuod ug buhi nga lawas ug dugo ni Kristo. Mao kana ang atong gitawag og transubstantiation. Ang pagkaon ug pag-inom usa ka timailhan sa atong pagtuo. Gidapit kita ni Jesus nga mukaon sa iyang lawas ug muinom sa iyang dugo. Kay pinaagi sa atong pagbuhat niini lamang kita makabaton og tunhay nga kaluwasan. Busa kitang tanan, gidapit niya sa pagbuhat sa ingon. Apan unsaon man nato pagkaon ug pag-inom niining iyang lawas ug dugo? Walay laing paagi, kundili diha lamang pinaagi sa santos nga misa. Ang atong ebanghelyo karon usa ka pagpahinumdom kun unsang tinuod nga atong nadawat diha sa balaan nga Eucharistia o sa santos nga misa. Sa matag higayon nga mutambong kita sa santos nga misa ug modawat sa balaan nga komunyon, ang atong gidawat dili lamang usa ka piraso nga nipis nga pan o hostia, kundili ang buhi gayod nga lawas ug dugo ni Kristo.
Ato gayod nga gidawat ang iyang lawas ug dugo, nga mao'y naghatag og sustansya sa atong kalag ug nakabaskog niini. Busa pinaagi niini, gidapit usab kita sa atong Ginoo nga mamahimong tinubdan sa kabaskog alang sa uban. Nga unta kita pud usab mamahimong kalanon ug ilimnon sa uban, ilabi na sa mga nagkinahanglan. Pinaagi diha sa atong pagtabang kanila. Siguro mangutana mo, Padre, ngano mang sa panahon sa komunyon, pan lang ang among gikaon o ihatag ninyo kanamo. Ang ostya lang ang ihatag ninyo kanamo. Ngano mang dili pud minimo pa imnon sa bino. Adunay duha ka rason niini. Ang unang rason, gitawag natog pastoral reason. Matag Domingo ang manimba perting daghanang tawo. Mao nga pastoral reason kung atong binagsaon og paghatag mo og bino o pagpainom mo sa usa lamang ka kupa nga bino. Maabtan tag pila ka oras siguro. Nya gasunod ang misa na tablawan gyud ta. Magpaabot gyud ang uban. Mo na nga atong gitawag og pastoral reason. Ug ang ikaduhang rason, logical reason. Kung atong gituuhan nga midawat ta sa buhi nga lawas ni Kristo. Buhi, remember, buhi nga lawas ni Kristo. Unsa may nakaingon ana nga buhi? Dugo. Dili ba dugo? Kita mga tawo, kuhaan tag dugo o kuhaw ng atong tanang dugo, dili ba mamatay ta? Mao na ang logical reason. Sa pag-ingon sa pare nga ang lawas ni Kristo gipasabot ni ana nga anaa usab diha ang dugo sa atong Ginoong Hesukristo. Mga igsuon, isip, mga sumusunod ni Kristo, ang tahas nato moong paghatag usab sa lawas ug dugo niya ngadto sa mga tawo nga nawad-an na diha sa paglaom sa kinabuhi. Nga pinaagi sa atong pagpaambit sa iyang lawas ug dugo, ila usab nga matagamtaman ang tunhay nga kaluwasan. Dala sa paghalad sa atong Ginoo sa iyang kaugalingong kinabuhi. Isip mga sumusunod ni Kristo, gitawag kita niya diya sa paghalad sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon ngadto sa Dios ug sa isig katawo. Aron niya kita usab mamahimong iyang Corpus Christi dinhi sa kalibutan ug mamahimong instrumento sa kahiusahan ug kaluwasan alang sa kadaghanan ug sa tibok niya santos nga simbahan. Nining adlaw padayon kitang mamalandong sa kaayo sa atong Ginoo. Atong pangutan-on ang atong mga kaugalingon. Kung unsa pud kaha ang atong ikahalad para sa atong Ginoo ug sa atong isig katawo. Unsa man ka importante para kanato ang pagtambong diha nining santos nga misa. Sama sa Corpus Christi, nahimo ba kitang mga instrumento sa kahiusahan ug kaluwasan alang sa uban? Hinaut ponta.